Kaklaan nga paati sa kamaturan. Imaw ang inyong kakalakan. Romeng Antonio. Babatian alas 8:30 hasta alas 9:30. Alas 6 hapon. Lunes, Sabado, Biyernes. Mayan gid banwa nga aga sa ating mga pinalangga nga tagparamati. Kag welcome mga kabinan sa ating pagpangalagan. Sa palatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita. Today is November 3, 2021. Adlaw kita mga biyan kang Miyerkules. Medyo mauranan nga adlaw kang Miyerkules. Ang ma-experiensyahan ta bangad man nga timarapit dya sa Western Visayas kag sa Panay. Ang Negros Occidental nga kung sa diin, regyan nakita ang sangka low pressure area. Ha? Diyan makita ang sangka low pressure area. That's why nga halin kami hasta kadya nga aga medyo kami nagpropanaliti lang no. Kadya nga aga bo orgid banwa ang oran. Tama-tama mga kabyanan. Kay manti pilakadlaw gawa nga nag-init. Kung hindi mo mabutyagan ang mga bulak mo kanis flower pot nagakalaya man. Na ati amora ang koon kaibabla nga basta gani nga hindi mo mabunyagan sa kabagay nagakapatay. Ti para hindi mapatay ang bulak, kinanglan bunyagan. Ti ibaw ra pa kapamunyag, mga kabyanan, natabuan na hay nag-uran. Kung kay iba, baw salamat ay na uranan. Pero tamad mabunyag. Ano abi kung ura nag-uran? Ha? Nakita mo tanam mo nga nalaya? Sino ba solon? Ikaw, ay ti banget sa kapabayaan kis anaten. Naglabot pa sa punto nga may naapektuhan kang nakita mong sa kabagay nga nalaya. Pwede man dyan kung ipanggit si ibang mga bagay. Kag sa pangginawi, tadlaw-adlaw. Nga kung kaysa, kung tamaan takala o yaya sa anuman nga mga decision makings ta, matabangan mo sa kabagay, pero rihir ng tanan. Amuran kag hindi timogid magduloy sa kadya nga grabe kompetisyon mga kabyanan sa pagpangabuhi kinanglan gid hindi kagid magduyo na okay lang kung kadya pa lang hindi magduyo mga kapadlagan kay kinanglan dagid man di magduyo kinanglan dagid man di magduyo kay man mga kabyanan kung magduyo ka kapin pa kung buhay-buhay man imo doya kadya ka lang nagbugtaw ti kung kiba na baw miya daw bugtaw kao. Istoryahan ta man dyan kung mga bagay nga sa atong pagpalagat sa piyak kabayan ng mga balita mga kabyanan. Damdaman nyo tong babae nga napatay sa Iloilo nga ginapatay sa anabalay kag nasapwan ang anabangkay sa sulod kang Mitsubishi Montero ng Asaracyan sa banwa kang Santa Barbara. Mga kabyanan, ti suno kay Police Colonel, Lieutenant Colonel Gilbert Guriro from Antique Tagalapas Tibiao, Tagalapas Antique si Gilbert Guriro, nangin Chief of Police ng San Jose PNP, titanat lang ang Provincial Director kang PNP sa Iloilo Province. Kaiman mga kabyanan, ginatun-an patlad ka mga kapulisyanta ang anggulo kung anogid ang anggulo nga ang anggulo andat kin patay ang biktima. Anogid blang anggulo andat kin patay ang tong si Claire Jergos ang sangka single mom.
Ti koon ni Sir ano ya? Goriro, ngati kun mag-file ta ka kaso, kun kadya gusto ta mag-file ka kaso, ti may ma-filean talagi kaso. Garing sometimes, kanugon banwang mag-file ka kaso, tapos, daw hindi mo bala masatisfy ang korte kang mga ebidensya mo. Ti ang tuyo mo bala, di bala? Conviction beyond reasonable doubt. No? Ang pagfile ka kaso, hindi banwa padasig-dasig. Kung amo lang rang punto nga padasig-dasig, may mapurot sanda nga mga suspect lagi. Ha? Nga pwede patihan. No? Nga himo kang krimen. No? Kinanglan ko na kinanglan gi masiguro. Ko na masiguro gid. Ha? Ti ginatun-an nandak mayad, gina-discount ang pila ka mga posibilidad nga pwede mga kabyanan hindi rin ma-entertain sa pagpal ka kaso. Una-una ang mga bulig sa balay. Iba ganin, hindi rin magtao ka statement. No? Hindi rin magtao ka statement ang mga bulig ka balay. Hamagan di mo banwa may mga bulig sa balay. No? Kagamay nga balay ang ginaulian na to. Daw mga 100 square meters malang ni kalapadan balay. Andot nga, kung iba nga tao, ang naghimo kang krimen, ha? Kung kita lang aton nalisis mo niya, kung iba nga tao naghimo kang krimen, andot nga, ha? Kung andot nga wara gin patay ang nasambitan nga bulig. No? Kung ginpatay gid man sa sulod ka balay ang biktima, araw-araw pang hindi mo mamanaan sa kalawidan ka panahon ng himos pa sa CR, ginapangbasan pa to ang mga may dugo, ha? Mga kabyanan, tika kamay nga balay, hindi mo manaan nga may garing kadol. Kag kung may iba nga tao, banawang nga naghimo kag krimen, kag hindi bi ko na ibans man bi sa bulig, ha? Andot nga ang bulig tanamang kabyanan nura matingkaw, ha? Now naturugan, ginhiluan o kung whatsoever. So isarar sa ginaturok nga suspects ang diyang mga imaw na kagbulig sa balay. Posible may participation or pwede man accomplish ka suspect sa gwa, mga kabyanan. Galing kung ikaw suspect, ura mabi kami nag-istoryanay, andot ipabilin mo as witness ang bulig sa balay kag andot wala napatay. Storyahan tabla dyan karon sa aton banwa nga pagpagalagan sa sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita sa pihak nga bahin, no? Umpisa kuno sa rumaan, no? Idugang-dugangan ang porsyento kang pwede magsakay sa mga pampubliko nga sarakyan. Kundi ginbaal ron to ang plastic barrier nga nag-alert sa mga pampubliko nga sarakyan. Hay koon kang DOTR ora ti scientific proof nga makabulig sa transmission kang COVID. Hay koon da rigyan pagali riyan nagadeket ang virus sa cellophane or sa plastic. Motorason nga ginbaal nanda. Buhay antos ta ba? Naintuan ta sa sulod ka darwak tuig ha. Kunda butangan yung plastic barrier para nga hindi ka mo matapikan kang COVID. Kung may COVID ang piyak, kundi may plastic, hindi maglapos ang virus. Kauna may motor pag ani nga pisan harang sa motor, harangan gid ka plastic mong may barrier gid. Agad nga mag-separate sa driver kang motor kag sa angkas. Nga dyan iba, magasawam lang man, mga kabyanan gani. Abot sa balay da, gahulid man gyapon. Ha? Ikaw nga DOTR, balaran. Tabangad ginbaal, may posibilidad kuno nga pasaka-sakaan ang percentage kang tao or ang capacity ka sa rakyan nga mag-carry ka mga pasahero. No? Presbicon, ang ginahalaw na lang ka to is 50%. No?
Kadya buon dabis rumaan 70%. Yang pamangkot, mga kabiyanan, ano ka-safe karon? Ay bawal gali rin ng plastic, ano ka-safe karon ron? Ang mga pasahero nga hindi malatnan. Hindi malatnan, may mga recommendations nagya. Hindi sagi wakal kagkaan sa sulod kasarakyan. Mga kabiyanan, suksok lang kamo ka pismas sa sarakyan, di sagi wakal, di sagi kaon na amuran. Garing nabahala nagya ang Okta Research. Kay paano mo masiguro nga safety gyapon bla ang manugsakay? Tinganda gina-recommend ti kinanglan ang masakay kuno fully vaccinated tanan-tanan makabiyanan kung mag-amo mo lang kadya. Ti diin masakay ang ura mabakunahan. Ti siyempre bisa sa sarakyan ron in the requiem seeing nga para kasakay ka sa pampubliko nga sarakyan fully vaccinated ka na. Luwas lang kung may sarakyan ti mo nga imo. Garing ti ang iba ura man ka ulon sa kwarta para makaangkan lang gid kagulingan nga sarakyan. Ti masakay man gyapon sa mga pampubliko nga sarakyan. Ti ang gina-recommend kang Okta Research, ti kunduraan ta yung barrier, ano ang kasiguruhan tang hindi matabo ang transmission. Ti ang recommendation lang dati, dapat, fully vaccinated, tanan nagasarakay Ti ang muon ka driver ka na mangayo ka card. Diin ka, amo gina muon tanan. Ngayo card, diin ang card mo nga fully vaccinated ka. Ti ano ang matabo? Ang hindi gali fully vaccinated, iron ba nga kinamatarang magsakay sa pampubliko nga sarakyan. Kung gusto mo mag-travel ti, ngita ti mo sarakyan mo ngay mo. So amor diyan kon tablang nga basi sa amo plang diyan nga ugada, mapirsahan ron nga magpabakuna ang medyo ga paganot. Kaya mula ray, bike ka lang nga bike dyan kung gusto mo mag-bike. Storyahan tabla dyan karon. Sa atin nga pagpangalagad sa sabat sa likod ka mga isyo, kag ang mga balita. Sa piyak nga bayin, mga kabiyanan, diyan pagido. Kang nagpatawag kuno ka meeting si E.E. Legarda sa mga kapitanes, especially ragya sa Banwa kang Kulasi. Ang sabat na namanan nga hindi nagpamangkot mga barangay kapitan, amugi diya pamangkot na kuno kay E.E. Legarda. Ang claymore laban kang pira ka kapitan nga hindi sanda sa Legarda kay man bisan sa opisina kuno ora ti gagto, ora ti agtunan, ura abisan na nagpakita. Ti ang sabat lang ni E.E. Legarda, bangad nga COVID ka ba Bangad nga sa COVID pandemic. Wanaw kang nag-umpisar sa nagulagaw ay nakapile sandaran ka certificate of candidacy, wala pa kita sa pandemya. Wala pa man tapos pandemya. And besides, sige man opisina, bisan kang pandemya nga to, kag may nag-aragtor ganing nga tao. Mula rin gina-observe ang health protocol. O garing ti, wara, bisan, butang ko may pandemya, wanaw, ang tawag, kinahanglan mo health protocol, wanaw galusot ang virus sa cellphone kung gusto mo makipag-communicate sa mga kapitan. Wanaw hindi mo pwede magtunan mga barangay kag mag-coordinate sa kapitan kung bisan gamitan mo staff mo nga hindi ka magsunod sa health protocol. Sunod ka pwede mo magtunan pero sunod ka lang Wanaw kung magagto ka sa kapitan, mabiolate mo rin ang health protocol. Makatransmit ka rin ng COVID. Pwede mo man gyapon may imo ang tawag na visitation, but at the same time nag-observe ka man kayapon kang health protocol, bangag nga ti pandemya pa man. Pero ura nagakulugan nga upang riya sa imo panerbisyo. Much more nga kinanglan banwa kunok tao
ang serbisyo mo sa tion kang pandemya. Kang sabat la kuno ni Ilicar dati pandemya. Ti ang mga tao hindi tanari magpati ka mamamo kaya. Ha? Oh. Di ba? Kinanglan kang tao ka una ang bulig gid bisan hindi gid ko makita ka. Kung may diyan sa dangpan blang ano nga proseso. Kung ang tao na COVID, kung ang tao ng blatian, ang tao ka ubo. Diay ang proseso ang tulak mo sina pero observe health protocol. Ha? Ang health protocol i-observe. Ang tumo to sa opisina to may amo nga proseso ta. Dia, amo riya makabulig kaninyo nga proseso. Ura. Wanaw ang pamangkota nagauntat ang serbisyo kang gobyerno, kang opisyal ta sa oras kang pandemya, especially kung ang mga serbisyo health, much more kung ang klase serbisyo may relation related sa health services. Ha? Much more nga paigtingan ta programa ta sa health kumo nga dyan kita sa pandemya. Ha? Kag ang party sa social services pagid nga iba, mga pagkaon malaray na una, mga kabyanan gutom tao ra kuno duraan ka obra. Oh, hindi man kuon nga mag syada kagid tos publiko kag magsulod-sulod kas balaya. Ha? Sit ka lang kang programa, set ka lang kang guidelines para nga hindi magdugok ang tao at the same time nagahimo ko kapanerbisyo. Kung ako magtawag kakuro sa kapitan nga si Roming Antonio kung kapitan biya ko ka barangay. O kapitan, anong tulong na pwede nating maibigay sa mga kabarangay mo dyan? O, mga kabyanan? O, may papadala ako dyan ng mga ganito, gamot, mga relief goods. Ha? Tiwanaw, kung magtawag ka o galusot mayro sa cellphone, nga hambalan na nga pandemic. Ha? Ti karon kon tanan-tanan malang biga hambal karon nga pandemic ti sinur lang maserbisyo naton kun amo lang garirang excuse ta. Ha? Ti ang panabat kuno ni Ilicar da wala gustuhan kang ibang kapitan, ha? Regyas kulasi. Oh, ti amo rang problema na. Ha, ginarason na lang nga pandemic. Timer man iba nagtao man bulig kang pandemya to ikaw na ora. Ti kadya kun kadya basihan ta dat nagruwa man kaya kita tanan na ibang eleksyon ti pandemya pamantlan. And still pandemya to but still nag-observe kita kang health protocol nga kato pwede ta marami mo ang ginahimo tatlan. No? Mga kabyanan. Sometimes may mga bagay nga you cannot depend indispensable. No? Bisan wanon mo kasabat mga kabyanan ang mga issues kisa rayo sa tigin ni mapatihan amorang kuon taman blang you cannot depend ang mga bagay nga daw hindi gid nimo madepindiran bisan wanon mo kahiwaos. Ha? Bisan ni wanon mo kahiwaos. May mga bagay nga mabudlay patihan, mabudlay eksplikar bisan wanon mo ka eksplikar. Ha? Oras sa ating pagpalagad sa palatuntunan ng sabat sa likod komisyo alas 8:27 mga pinalangga ng mga para mati sa piyak nga bahin, no? Si Inday Sara Duterte daw hindi kuno maglagan by presidente, no? Hindi maglagan presidente. Ha? Te kadya ang baskag kuno nga presidential si Bongbong Marcos. Bo grabe hiwaos kuno ni Leni Robredo hindi lang magdahog si Bongbong Marcos mo. Ha? Mga kabyanan, amo jabay ang ginabaisan kang iba nga mga presidentiables kay Leni Robredo. Especially nga ti daw na insulto kato si Isko Moreno gani kay ang statement ni Leni Robredo nga ti
itolerate na lang magpungko si Marcos? Ha? Di ang sabat ni Isko Moreno, ang pagpadalagan bilang presidente, it's not all about again sa mga Marcos. It's all about the Filipino citizen. Kung naglagan lang timo agad sa mga para sa mga Marcoses hindi magdaag, di anong patapurma mo? Ha? Much more nga daw ginagarap samtang girapit ang November 15 kag gahambal si Sarang hindi kita na maglagan. Most likely pwede magtandim Bongbong Marcos kag Bongo. Mga kabiyanan, Bongo. Ti ko ni-adapt ng administrasyon ko si Bongbong Marcos. Mga kabiyanan, ti ang kunan dati dyan si Bato. Reservation tanara si Bato kay Sara Duterte. Pero ti ko matabo hindi si Sara Duterte gid. Amo nagawa na sino pa be nga makadato naglagan presidente ang most likely i-endorse kang administration. Hindi man kay Isko, hindi man kay Leni, hindi man kay Ping Lacson. Most likely kay Bongbong Marcos mga kabiyanan. Ay kung buwi pa si Turing, pa si Kador dyan, pambalanta kung anok nami si Marcos ko na. Mga kabiyanan, ang negative lagi kay Marcos sa mo nakita, tamo. Siguro kung buwi pa si Marcos, base uraan natin makita ang nagadumar ang China natin. Kundi, Tiger o isyaran ang pungsod, Pilipinas. Kaya kung urati mo kuno banwati, gold deposit, huwag kagid mo. Mga kabiyanan, ano ang kaimportante kang gold? Sa sangkanasyon, agad, pwede mo mahambal nga ang sangkanasyon, mangin tiger o isya, mga pinalangga nga tagpramati. Ganyan pamangkot, di na itong mga bulawan, kauna, mga kabiyanan. Oras sa atin kadya nga pagpangalagad, alas 8:31 mga kabiyanan, no? Alas 8:31 magabalik tas dilig lamang magbuhay pagkalipas lamang kang pira ka importante nga mga pahibalo paliyog lagid mga kabiyanan. Standby. Tol, misis mo ba'y nagre-reklamo? Ito na ang mas pinabilis, mas tumatagal, at mas matinding Drive Max. Drive Max Adult Herbal Capsule. Mas malakas 24 oras. Drive Max, tol. Mabibili na yan nationwide at sa lazada.com.ph. A Brigada product. Ano na ang pinakabago at epektibo na herbal supplement? Everybody, herbal capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, at nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Sang una, pero may nagataas ang blood pressure ko. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagnormal na ang blood pressure ko. Kag wala na ako ginakulbaan, bisan diin ako magkadto. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya, kag mga butika malapit sa inyong lugar. Sa wakas, nasa merkado na ang kapsulang sadyang ginawa para sa mga kalalakihan, sex enhancer, natural solution sa erectile dysfunction at iba pang sexually related malfunctions. Megaman, tiyak tatagal ka hanggang sa rurok ng iyong pagkalalaki. Megaman, pure and natural herbal na pumasa sa masusing pagsusuri ng FDA. Certified, no negative side effects. Megaman, tibay at lakas hanggang bukas. Megaman, mabibili sa inyong mga suking butika. Ang sagot sa iba't ibang uri ng mga karamdaman. Sed Panyawan, Sed Panyawan Herbal Capsule Plus at Sed Panyawan Liniment Oil, mga produkto ng Sed Marketing. At ngayon, inihahandog ng Sed Marketing ang palatuntunang gagabay sa atin upang tayo ay magkaroon ng mas masiglang pangangatawan at ligtas sa mga karamdaman. Narito na ang Gabay sa Kalusugan. Gabay sa Kalusugan. Luzon, Visayas, Mindanao, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa ating pagsasama din
sa ating palatuntunang hatid sa atin ng SED Marketing. Ito po mga kaibigan ay ang ating SED Panyawan Herbal Capsule at SED Panyawan Liniment Oil. Alam niyo po ba mga kaibigan na napakarami na pong tao ang nailigtas ng ating produktong herbal sa iba't ibang uri ng mga karamdaman. Meron akong kakilala, lolo na, 89 years old mga kaibigan. Kung minsan, according to him, sumasakit na talaga yung kanyang tuhod, mga kaibigan, dahil na rin po sa katandaan at wala man siyang rayuma at arthritis. Tablet. Partner, may ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon, partner, nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Vitron tablet. Partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balanse nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sang hatlo kayabo. Sus, nagaiga-iga ka na dayon mo. Vitron tablet. Amo gani, partner, nga dapat magtumar gid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Maayo nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kapalayo sang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga maiyara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Iyari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ang inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's Vita Plus mabakal sa mga masunod na poultry supply didya sa Banwakang Kulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa nga mga poultry supplies didya sa probinsya kang Antique. Okay, balik kita Banwa sa ating pagkalaga ng oras sa 36 minutos ang nakalipas sa alas 11, alas 8 saga. Mga kabiyanan, umpisa kadya o kung sa rumaan ngadlaw, may order ang aton gobernador nga hindi rin makaagi ang mga truck above 5 tons ang kabag-aton. Mga kabyanan, sa may Hamtik Tiulas Road, hanggang sa bukid la, bangad nagagaba ang dalan, hindi rin may duwa ng dalan dyan. Actually, mga kabyanan, kung kato pa lang rakauna, ginbawal, awara dyan natabo. Kaya ang tutuod, kauna ang mga tracking. Di ibang mga tracking, draggal, manrabanwa, mga wingban ran, gani ang kargada, mga karton, mga grocery items, di mag-anran, lain tana sa draggal nga truck, nga ang karga na baras. Kaya totoo lang banwa, may mga footages, kay mga videos, nga nagagirnuwa ran, nga ang nagapagba, umpisang nga nagba ang kasada, sa Hamtik paagto sa Ililo, bangad mga kabyanan, sadyang sobra ka draggal nga truck, ang gadara, kang baras, pagto sa syudad kay Ililo. At damdaman nyo, ang rang nga mga truck, mga kabyanan, ang karga kang truck ra, mga 24, ang rang mga balbaal blang nga truck ran, ati simpre kung gabiyahe ka baras banwa truck nga bahal gid. Ang diyang 16-wheeler ba or 10-wheeler. Amura ang truck nga 10-wheeler. Amura ang truck ibiyahe mo para rakga nga baras. Ang ana makarga. Ti mga 24 cubic meter ang baras karga na karan. Ang 24 cubic meter nga baras ria, mga kabyanan, sobra ra sa 30 ka tons ang ana karabanwa nga kabag-aton. Sobra 30 ka tons. Mga lagan ra 40 ka tons. Ti dugangan mo pa ang kabag-aton kang truck, mga kabyanan, nga madlagan ra sa 15 ka tons ang kabag-aton ra nga daan. So,
40 plus 15, sumadlagan ta na sa 55. Ha? Magbiyananti, luwas ka rin tiyang ang truck nga rin, gina bongbong, gina madlagan para sa 60 tons. Di paano maka-resist sa ginatawag nga symmetrical movements ang rang aspaltado nga karsada. Kaya kung tuloy mga asfalto, ano umlar kanipis sa dulabla mga pinalangga nga mga tagparamati. Now, ang number 1 nakakontribute bahal sa pagguba ang karsada ta, ang diyang hahakutay kang baras, halin dya sa probinsya Kantike, paagto sa syudad kang Iloilo. Ang may quarry man lang dya, kag may sales rigto, kag may ginamarket sa Lilo. Number 1, na-identify niya ang raka kung nga truck ni Danilo Duaso nga rigyan sa may Banwa ka si Balam sa barangay Igdalakit. May iba pagid, luwasbi, naminsyon talang bisara, mga kabyanan. O, tidak ano krakaran, sandalat na kuno garaka kwarta, piragid na kasalad sa probinsya, o pira kamilyo na karsada nagaba nga kanya, daw kasurumpaan mga pinalangga at tagparamati, mag-agto ka sudad Kililo. Kung hindi lang libot halin sa San Jose, diya ka maagi saklan, mas biyad pa maagi ka saklan kung mag-agto ka sudad. Mga kabyanan, na amurang rason, nga umpisa kuno rumaan, ibawal rin ang pag-agi kang dragkel nga truck dyan sa may hamtik, paagto sa Tiolas. Kundi, rigtor lang maagi sa Aninii. Na, ang ato na nga pagpalagad kay Imaw, mga pinalangga at paramati, ang diyang si, ABC President Bobby Nicor, kang Banwa kang Barbasa. Padayunon, ang kauswagan sa Barbasa. Nga imaman sa aton nga pagpangalagad, mga kabyanan, ang diyang si Papa Mike Pilber Medina, SB member ka Banwa kang Tibyaw, Mabinuligon. Ngay maman sa pagpangalagad ta sa sabat sa likod komisyo, si SB member Rami ni Cesario, may pag-ulikid-gid sa mga pumuluyo, kang Banwa kang Barbasa, mga kabyanan. Omni, gabligya tanan nga hardware items rugya sa Banwa kang Kulase, ang Omni, okay? Diyan sa Kulasi, brato, materialis, omnig na baligya. Diyan kamugin bakal sa Sentro Sur. Kagaimaman sa pagpangalagad ta, mga kabyanan, ang diyang Sign Race Advertising Incorporated, kung magpa-print kamo, kaanuman nga mga printing materials, agto kamugin sa Sign Race. Julius Paint Trading. Ang Julius Paint Trading, tanang klase pintarig yan, mabakal. Matimpla pa ni Migo Julius ang kolor nga gusto nyo. Kagaymaw sa pagbalaganta ang Papindo Refrigeration Air Conditioning Service Center. Kung na garamik aircon nyo kaga refrigerator nyo, agto dyan sa entrance ayon kang patio dyan git. Kag sunahana ang Wisam Electronics and Repair Shop. Kung magpa-repair ka mo mga stereo nyo, washing machine, kag TV, rigyan ka mo Banwa, rigyan ka mo gid, bakal. O kung pakidaan, Amoria ang donot, ren aspalto dya sa highway, approaching Karitaan dya, sa Patnongon, amigo. O, tikita mo, ang highway sa crossing highway, approaching Karitaan, na, mga kabihan donot ren. Bangad bla mga kabihanan, sa, ang abiyayay man lang kang dragkel nga, ang pinakabugat lang actually, nga mga truck nga gag-agi sa karsadahan tang diyang dragkel nga truck nga negosyo baras mga pinalangga nga tagpramati. Kung ako karon ang opisyal sa Santike, ibawal ko anay ang sagi operate dragkel nga mga truck dya sa Antique until such time may hindi dya Banwa maubos kong kita. Ano gilang kanipis na ng spalto nga naman? Nipis-nipis ran? Di ko mag-uran ran galumak para ang base na ang lupa. Kita mo, mag-agi gani ang matrak nga drag ka sa tulay, Banwa, gatayog mo. Gatayog. Daw magba tulay mo. Kung dyan kas tulay matindag.
Pero hindi nyot na pagsundo ng ambal kami ko to nga hanginan, no? No? Nga daw langaw lang man tana nga nagatungtong sa Carabao. Bao nagtungtong ang langaw sa Carabao. Pag-agi ka Carabao sa tulay nagkunang langaw mga kabiyanan bao. Gatayog man ang agi ko ba na? Gatayog man kuno ng agi. Na mga kabiyanan, balikan ta karon ha sa aton nga pagpagalagad. Ang aton nga palatuntunan gaimaw ang diya si Pep Balisnomo kang Dirty Hands Floral and Ornamental Arrangement Shop sa atubang kang North Elementary School. Tanan nga klase bulak Rigyan Mabakal, ha? Barato no nid magtong mo sila Kalibo kag San Jose. Gaimaw man sa pagpalagad ta ang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule amo dia ang kapsula nga imnan nyo agad hindi mo maglatian kay ganami resistensya nyo. Kag tapos taas ang inyo immune system. Amo dia kanami kang Evergreen Herbal Capsule. Ang tanan nga sobras lawas kinabuhinan kay toxic riya gablatian ang tao. Kang tanan nga sobras lawas o kung ang tanan nga kulang lawas ginadugangan i-supplement na kay kung kulang man mga vitamins and minerals kinanglanan kang different parts of your body, hindi function maya. That's why nga nagabag down kang nagabalatian taho. Ha? Nagabag down kang nagabalatian ng taho. Na Evergreen Herbal Capsule. Bawo dyan pagin. Ang Romeng Antonius Miracle Oil, mbay, amo lang dyan guro ang produkto nga pwerte karake banwa daw ra tipili ren ang ginadara kag maayad nga sakit. Ha? Basta may mag-post lang nga iba nga nag-ayad sa Romeng Antonius Miracle Oil, masugpon nga gagamit man ako karan, nag-ayad man ako sa amo kanya. Kung isipon mo ang ginapaayad na, sobra sa'y sintag sakit no eh. Oh, sobra sa'y sintag sakit. That's why, nga nakatlag gagamit kang Romeng Antonius Miracle Oil. Ah, sa pilas-pilas katal dasig ta na mag-ayad. Gakayong banwa mga pirala ka, darwala ka adlaw. Mga banag, may iba pa nga panaw. Ha, good morning, Dayan. Dayan, sang ini si Pida, good morning. Oh, nagapag-greet gid. Ha, mga pinalangga nga mga tagparamati. Romeng Antonius Miracle Oil. Oh, bao ang pangayo dyan, no? Sa Sentro Norte, latlata nyo lang, hindi ko ka hura pa mas schedule, basi November. Ligyan nyo lang, nagkuhan ko to kay Kapitan rin nga, kung may mga tipon-tipon kuno kamo, amog ito pagtao, kumanay para matagtag na lagi sa mga pumuloyo. Kapangayo, rin sa, daw hindi, sa naging kalatan, taga Sentro Norte, mga pinalangga nga mga tagparamati. Oh, okay, good morning, mga kabyanan. Kay Loter Lumogdang, boss, bahaw ta watching from Tres Treses, Cavite. Jayo. Nagakahangawa karon ang Okta Research. Sa hambal kang LTFRB nga posible dugang-dugangan ang capacity ron ka mga sarakyan. Ay, kadya pa lang tinyok maanaw. Now, kanaligan nga mga binulan to, kumbinsido mo nga one seat apart ang inakarga ka mga pampubliko nga sarakyan? Ha? Ha? Kato pa, wala pa nag-decide DOTR nga bulon ang plastic barrier. Mga kabyanan, gakargar sa buta-buta. Kadya pa lang tinyok mahan, nga pwede dugang-dugangan. Ginabuta rin kay iba. How many months ago rin ang anda sa rakyan reklamo gani ibang ati buta naman dya seating capacity dya andat nga ang pretty high mo man gyapon no? Pero may pagpangangawa kangawa tanang DOT ang Okta Research hayang ko nanda tibasi kon magraka raman kaso ka COVID kung magamu-amo dya hiti bisan sa public transport magadekdekanay rin ng tao, ti iba dyan karya, ura pababakunahan. Ha? Amo dyan kang awa, kang Okta Research. Nga ti, basi matabo naman, nga magasaka kaso ka COVID. Ha? Amo dyan ang balda.
ti nag-recommend sanda nga ti pwede kung mag-amo man lang ka dya. Ay ti nakita na rin oran dyan control madagdaga na dyan tao sa kwan sa sarakyan, pampubliko sarakyan ay ang pagbual lang ka barrier dyan daw indirect wave seeing rin dyan na gina-allow nanda banwang seating capacity kag dagdakanay oran nit barrier mo ha? Bual rin ay kuon man nanda na buwar ka kita nintuan jak dyan nga kadya plus naman nagambal buwar natin nga na practice nga magbutang ka plastic barrier nga ura mangalit scientific proof nga nga hindi maglaton ng virus sa kumihara nga plastic kung ibulaan naman. Oh, naintuan tapit-rapit darwak tuig. Ha? Mga kabiyanan, kung bulaan mo dyaran, urar de restriction sa sakyanay sa pampublikong sakyan na amora ko rin problema. Base bala magtumbuok naman ko no, ang kaso ka COVID. Yan nga ba, ang okta, pwede nga ang mga makasakay lang sa sarakyan, mga fully vaccinated lang. Di wala pa dyan ma-resolve ka at gobyerno. Kag magpati sa okta research. Ha? Hay ti ka dyan may pangalag, ang okta research nga matabo, gidya. Nga magsaka naman. O, fully vaccinated lang, pwede. Ti karon mareklamo naman iba nga fully vaccinated, bakan ti bakunado pa. Ti din tamon masakay. Hay ura man tamon ti sarakyan naman kugulingan. Na, ti ang guwanak dya, pabukuna ka we, para sakay ka lang, ay ura ka manglit sarakyan. Oh, pabakuna lamang. Good morning, miyad nga aga, Sir Roming, from Lisel, Juan Aloy, Pan de los Reyes. Ang Gran Bakiro Open Regalino. Regions Barangay Kamansihan. Kung gusto nyo dyan magjaming-jaming, ha? Sa bilog nga adlaw, hasta magabi, dyan ka magto sa Gran Bakiro, may mga kanta-kanta pa dyan, mga kabyanan, no? Ha? May kanta-kanta pa dyan. Nga, gina-offer sanda. Gusto nyo magkanta, kag pagawa nyo limag mo, pwede git. Lagyan sa Gran Bakiro. No? Oh, ano ba nga kanta mo, doy? Kanta mo ba nga, and now, the end is near, and so I face the final curtain. Tapos ano pagkikanta ka mga bata, lahat ng mga uling tubo lang ano na yung kanta na niya? Ang paubaya, plaran. Ay, o sige na. Basta ako makanta mo to, tulak mo sa Gran Bakiro, to sa may kamansiyan. Gaimaw man si SB July di Makutak, si SB Mami Pilar Alosila, kang SB Boy Ala Alarcon. Amo dyan mga SB member nga naga-cooperate sa administrasyon ni Mayor Jojo Lamogdang, agad dasig malapot ang kauswagan. Gaimaw man sa pagbalagad ta, mga kabiyanan ang dyan sinasusan tamba, kung magpa-deliver ka mo baras, kag magbalak-bakal hello blocks, dyan ka magto ka na, no? Sa likod ka motor star display center, kag kung magbakal ka mo man, kang insurance, stronghold insurance, ang tunan nyo kinang susan tamba nami mga palisis daw. Melsan Paul, Internet Cafe, sa atubang kang Shiny Star, ang services kina-offer PC rental photocopy, including scanning laminate, abay bag pa ID. Na, diyan ka magto, Alan Alpas Aurelio ang proprietor. Si Migo Taboy, si Joso, kung magpatakad ka mo satellite, agto ka mo sa atubang kang Palawan Pontiac Highway, as low as 2,290 pesos lang para sanag ang guwa sa inyo telebisyon. Gaymawan sa pagpalaganta, ang Tumandak Marketing na pahamtang sa may Sentro Norte, Colas Antique, Gabriga, tanan nga, machineries generators, kag mga gamit sa pangumag kag pangisda, diyan ka mo bakal sa Tumandak Marketing, Mr. and Mrs. Lonivic Picasso, amo banwa ang tagiya. No. Alas 8:53 sa aton banwa nga pangalagad. Ha? Now, balikan tayo mga biyan, ano? Ang diyang parte sa pagbuol rin ka mga barrier sa mga pampubliko nga sarakyan. Ti ragyar kadya karon mamangkot ang iba. Kundi pataasan rin ang porsyento kang kapasidad ka masarakyan.
No? Oh, ang pamangkot, amo blaman gyapon ng pretihano kon maganaba naman. Dapat ma-resolve niya. Kang tagsa-tagsa man kay LGU, iti may mga tricycle ka biyahe, ano bla ang plastada kanya, panabaan ang plitihay, baw. Kay man, gindubli ang plitihay mo, kay man ti, ang kapasidad na bay kato, one seat apart, no? Ang pwede lang karga kang mga tricycle, one seat apart, mga, tag para mati. Ti ko ni madouble pay kao. Ti kung dugangan ang capacity, ang pamangkot, sino ma-regulate sa pagnaba ka mga plitihay. Parehas ka mga ban ka biyahe nga niya. Basi buta radya sanda banwa kag magawa. Ang pliti doble magyapon alis ko lasi example pagto sa Rose 250. 250 man gyapon. So pirad ka mundak tubay. Na amura amo gid ang reklamo nga una ma-resolve kag ireklamo gid ra kang mataho. Sa kadlaw, banteblay ni mas manahan amo gid reklamo na mo gyapon plitihayo. Gaymaw sa itong pagpangalagad ang Gonzales Store sa mga northern barangays dyan sa Kulasi. Kung gusto nyo banwa mamakal ka grocery items ng mga barato, may tangki man, may beer, kag soft drinks, wholesaler, kag retailer sanda, kag ang mga whiskey, brandy, kag wine, barato, gig tama. Dyan ka magto sa Gonzales Store sa barangay lang putong. Kag ang Ilas Bike Shop, no? Kung magbakal ka mo na bisikleta, agto kamugid sa Ilas Bike Shop sa barangay lang putang gyapon. Tanang nga spare parts ka bisikleta dyan mamabakal. Oh. Si Kapitan Victor Sorilla kang barangay Sentro Norte kula si Antique nagakuon gidya. Manglimpyo ta kapalibot agad papalayo ta sa sakit. Kag very active jas Kapitan Sorilla sa pagserbisyo saan nagid nga barangay mo tanaran. Motaran, kag mga kabyanan, gaymaw sa pagpalagatang Jimarti Bals Litson Manok and Concrete Products sa punta tulay dyan. Kung Litson Manok, barbecue limpo, ang baklon nyo, dyan mo bakal gid. Kag magpaimo, bangko, lamisa nga siminto, nga julable, kag sunod yan ang nyo design. Okay? Okay. Kung magpakidaan ka mo kay guba, mga sarakyan nyo, ipa-repair nyo, dyan ka mo agto sa eksperto nga mekaniko sa Sentro Norte sa Jimat Auto Repair Shop. Kung magpanorte ka mo nga direksyon sa wala ka bayan ka karsada, unahan ka balay tay kundrad maayo. Agto nilang si Matungon. Kampyon gid mga kabinan. Si Mani nga magbanwa iyan sa Bitadten Sur. Good morning! Pirmi, naging ko yan parahan. Ming galibay, istorya talay. Oo. Mani, magbanwa, good morning dyan. Malansar si Mani. Naglahag lang. Pero kadlaw, pitan, no? Hindi naglahag lang. Mamulik lang na dyan si Mani, makabiyan na dyan dyan. Pirmi na sugo ni Manong na mong naibugto na bla. Mga pinalangga nga mga tagparamati, ang iba nga tricycle driver, sura ka bugal ka 5,000. Latlatan nyo lang ko no, maabot man to no, kunda ha. Tinablaw ba, arjay ti, gintax natin dyan, ginpagyan naman ta sa mga paramkotanan. No? Kaga, ang kuwana, ang sa tubig, latlatan talaga ano, sa batyak niya, sa tubig ba dyan sa housing, kaga, suno kay SB Alarcon, amo man niya tuyo, kuli ni Mayor man ang maimuan kang donations, deed of donations, ang karsada bla dyan sa, ang lubak-lubak lang karsada dyan sa may Esperanza Housing Halin, lapos sa barangay Lampotang na Amoran. Mga pinalangga at pramati, no? Tibagay, maturak tama na surihi kung naaksunan, makabianan sa pinakadlaw. So, pabuton lang mga follow-up nanda, mga pinalangga nga tag para mati.
Oras sa ating pagpalagad alas 8:58. Mga kabiyanan, sir, sa diin, dali lang, sa diin, pwede bakal kang miracle oil just pandan. Mabakal daad kung nanay just pandan, tagpira blaran, ang lapad. Ati sige lang, daw raka ka pamangkot, kaya mga kabiyanan, kung diin mabakal. Oh, ati sige. Boss, thank you, gid sa greet mo Halin ito, may gumani. Pero sa may gumani, ito number mo. Ang da. Sige. Thank you, gid. Ano sakyan mo, krone? Masakay ka sa motor kung mabike ka lang. Okay. Mga kabiyanan, jayo. Namurag-muragan ko no si Eligarda. Kaya nabatian na, di dapat nang ginman mabatian. Ang reklamo, claymore kang mga barangay kapitan. Ti ang mga barangay kapitan, di niya motigan. Ay ti, kung may mga problema sa baryo, da banwa, nga mga tao, may problema sa health, sa bulong, paano mayat kitbusong, amudya mo to. Ginariper naman na sa babaw, iti sa kanom, sweldo, kung mga barangay kapitan niya man. Kung gusto mo lang mabulik man, banwa sa imo, mga constituents, kulang pa nilang imo sweldo mga piyanan. Di ba? Tiangin na imo da karya, ay bahal na budget ka babaw. No? Ginariper naman rakon, may i-reference, anda daw ginapasa da bla. Ti daw buken da ti burden nanda katong nagkarnabo sa tiki nga kung may reklamos das barangay, kag bisan nanda libog man gani. Ay rakga manit barangay pitan nga ti. Hindi man kasarang ganda ni problema man ni pobriman ano iba kapitan nga kala kapungko talaga ulons manggadahaw. At least naman an kang Ligarda ang sitwasyon ng Santiki kay nagdinalagan li sandaja Santiki kag nagserbisyo ay gintawan sa ni Ligarda kang tsansa nga magpungko urak maans da kung ano ang dapat jam na sit up. Obrahon nanda sa probinsya kang Tiki. Happy birthday kay Aliana May Maayo Aloro 16th birthday. Sino bata? Yaw kay Bimbem? Mga kabiyanan, ti ang reklamo ka magpitan ay nagpatawag kami iting kano si Eligarda, no? Amo jayo, na COVID ko no, kag bangod may COVID, that's why nga hindi makita ay pamangkot na ura tamon tiyang tunan dyan kung kapitan, kay ibang kapitan. Nakauras kami rin siya, why kami tinagtunan, ura kami tiagtunan ng opisina, sino mapaluap, sino laganan namon, bla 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 bla. Tila nyo kung ano sabat ni Eligarda, may COVID na. May COVID, ay sus Maria Josep. Public official ka, wara timo ginaalaw banwang magpamunang. Much more malagaw timo, basta sundon lang ang health protocol. Kung about sa serbisyo publiko nga itao mos taho, i-regulate mo Nag-deliver kagyapon serbisyo, and yet, nag-observe kang health protocol. Di ko mag-amora banwa ang irason mo lang bangad sa COVID, araw-araw ta. Daw hindi man ta magpati, banwa daw hindi. Admissible ko sa korte pa. Your presentation, the presentation of your evidence, your evidence is a pure alibi. Your evidence presented in this court are purely alibi. No? Alibay banwa kung kita magtanaw. Hambalon mo, ura timok guwa, hindi timok serbisyo, bangad may COVID. There are so many ways nga pwede ka kagawa. Much more kung ikaw public official, dapat gid ikaw banwa magawa. Why? Ay kinanglan mo solbaron problema taong hindi guwa inauna kundi guwa gutom. Even Christmas mga kabyanan.
Waay tigintagtag sanda mga pinalangga ta pramati. Ha? Bisan sa bilog nga hamburger, waay tigintagtag. Kato wala pa na istoryahan ang kung paano buligan nga frontliners ta. Waay tigin pandrising, waay tigin tagtag. Ha? Ha? Di ba? Nakulik ko gani ko nang bulig das kulasi ito, naglabot sa rapit sa kawain tamil to, ngaging bulig ka kulasin nyo, para idonar dyan sa IITF, tinahimo man to. Masang-masang ito kang virus, banwag ang pandemya. Di ba? Na-receive to ni Mr. Guamin ang 36,000 plus nga bulig ka makulasin nyo nga ginkolekta para ibulig sa mga frontliners. Ragya sa banwag ang kulasi. Karon rasonan na tatan ni iligarda nga bangod sa pandemya. My goodness. Ang imo rason hindi akseptable. Di ka jaw bukan pat sa pandemya ta? Di kalibot may tawag sa mga pitan. Teng purpose tawag mo, di butuhon ka, naglansaran ka, di ba? Oh. Di katong pandemya, bukas man ang imo nga opisina. Oh. Ay pandemya kali. Tiraan sirado opisina mo kang pandemya, di ba bukas man? Ang problema lang, ura, titiho, kung ano bulig, mataos taho. Bukas man to opisina mo, why man kauti, advice kung ano mabulig nyo. Ha? Di karon, gagwanta kilang bangad, do ano obla pinsado mo banwa nga madutkan ka, do ano nga hadlo ka tao, minitay madutkan ka ka-COVID, madutkan ka ka-COVID, madutkan ka COVID, kakum hospital ka mga kabiyan, mapapatay ka lang. Bisan bakit COVID, ginapagawa pa ka COVID, daw ano nga to sa tao, hadlo ka tao bangad sa COVID. Mentally, physically, psychologically, tortured ang tanan nga tao katong COVID pandemic. Ha? And yet, ang mga tao nga lagnan mo. Why? Ha? Nahimo nyo man gani mag-announce sa radyo nga maghalong kita, halong kita. Nahimo nyo man gani mag-transact sa sagataho sa mga publications ninyo. And yet, hindi nyo mahimo sa pumuluyo? Ha? Mga pilangga at pramati? Makoon ka mo nga titaas gidiman ni Rumi Antonio. Di, uragid man taman ka taas. Uragid man taman nagasagap kang hindi nyo masarangan. Ay, bisan ang masarangan nyo, ura nyo ganing mo eh. Oh. Acceptable sa mga kapitan ng sabat mo? Sino kapitan kung mag-accept ka sabat nga? Di may pandemya? Ha? May pandemya? Oh, my goodness. Alibay lang ra. Uratat nahon. Sa atin ba nga pagpalagan? Kung magbakal ka mo ka spare parts sa motor, agto ka mo sa RL Cycle Parts sa may barangay Halandoni. Mga original parts sa motor, regyan mabakal. Kag basta, serbisyo nga tampad, January padpad, diyan sa Sibasti. Kag ang dodoy bikere, dodoy pizza, dodoy batsoy, dodoy construction supply, na bakal ka mo dyan construction materials, gabaligyaman tubig, kag gabaligyaman RCPC, di ba? Ginapragyaan ni Christopher Barona, bata ni former mayor Bantog Barona. Oras sa ating pagpalagad, Dallas Nueva City, Wyatt nahon sa ating pagpangalagad. Ako dyan si Roming Antonio, nagapasalamat kit sa inyong pagpamati, miadgid nga, aga, probinsya kang Antique. Mayad na adlaw sa ating mga kasimanwa, ang local government unit kang Kulas